Abi guys, kapoy kayo guys. Ah! Hello guys, it's Sunday today. It's 6:08 in the morning today. Nagsayo mig mata kay mag tree planting daw mi karon. Wala pa mi tulog, pero ang tulog na ko nasa mga 6 hours lang. Di, abot day 5 hours lang. Pero ato ning suportahan because kaning movement para ni sa church, connection sa the feast sa ilaha. I think it's gonna be exciting. Wa pa ko balo asa naggion, basig dili ka sigo ang uwi ko dito, basig dili ka kaya dito sa ang lugar ngadtuan, pero hopefully nakakaya ra tanan. So yeah, enjoy the day. Let's go. Ikaw asa kasakay? Dali ka sakay. Ha? Dali ka sakay? Di po ko asa ko ibili ng motor. Larik. Ha? Larik. Sige, kay makuha tago na. Bago na? Sige. Mga namin din karon sa gawas sa balay nila Rick o Jonet kay ako pang gihatod ang motor nila no kay masabay siya diri karon sa Wigo. A few moments later. Guys, dito kami ngayon sa Tagalog bang tayo, Bisaya man yung vlog. Pag kita ra ginto rin mo ko na yan eh. Saan mong grupo ka? Saan mong grupo ka? Morning. Ay ba? Man siguro ito ay hapa magbisa kay ako sa paboton sa pantry. Nya, nanamatay gitanong dito ang katedral. Mao na nato siya sundo nato yung tagag tree card. Sige, timawan ito kay Bash. Kay kung kita mo na Pila na pagkakatuloy ka ng trabaho ni mo ba? Dagan kay ka content ron ba? may nanong dire. Ay ko naman. Mga pisam. Ako gusto jud ko mo tanong pero wa man ko guna. Wala. Oh. Ang gabas. Sige ka, bro, naras mulo. Gani. Naras mulo. Tawa. Ano ko sila? Ano nakapajama sila? Sa break sa ta, gihak na ko. Few inches later. Hey guys, nag-change career na si Boss Jake guys. Diri na siya nagpakuan. Nag-practice ni siya kuan kanang martilyo. Ano survey libat ba? Oh, Kada pa iso. Wala. oh. Go. So gusto mo ani mong work no? 24/7. Kana dongagan pa na to nagdosis. Oh, Boss Jake. Do the honor. Kamera na ko. Play video ko ninyo para nako. Yawan. Sige, go. Go, Jay. Okay, sugsug ko. Awag ipan. Poy na dayon. Sa pagganito ka. Ayaw mo, bakit ikaw? Ano ko min na naginid ako mamida kami katabang. Dito sa The Road Less Traveled kay dito Pero nga na, di ka, basi ako inang maduklitan. Dara. Bro, wala ilabot ang saging bro ha. Bro, tama na bro. Para magwapo mo kambay mo aki mo ang camera na mo. Abi guys, kapoy kayo guys. Video ko. Ah.
A few minutes later. Bye-bye! Manami guys, after pila ka oras ta? So, 1 and 40 minutes. ora na planting ho, jud ko kagawit og yuta karon adlaw. Let's go. A few minutes later. Ana mi dili karon sa Pranjels kay ano mi, kaon mi ganina. Grabe ka ulan. Hello guys! Manamig kaon. So, yan. Naman to di ako ano di sis na. Pasalubong sa nako sa kong sakop. Adari, naka... Tama dito. Alright, so tawangan na po ka bro kay para sa events mama plaster lang. Sige ma'am, thank you very much. Hala. Mas di na siya makitaan dalo. Sige na lang siya glagos siargaw. Kay inaado siya mabinlan. Di gyud pwede bro. One eternity later. Dat kayo karon nga adlaw, daghang kita nabuhat ng mga activity do. Pag human naman sa tree planting, pag human magkaon ng tulog ra jud taon. Ako mismo tulog ra ako mismo. Sundays ako is more on rest din siya, tulog ana. Ako wala i-open kayo laptop, ako computer and everything. So I think lang gyapon, and tomorrow I'm so excited because it's a Monday and napo ko webinar. And yeah, see you again tomorrow. Let's go.